Benjamin ang aron maghari kanila sunod sa kapatay katuig. Sa dihang gipahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios, mahitungod kaniya, nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat ta tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron pagluwas sa katawhan sa Israel sumalas sa iyang gisaad. Sa wala pa mo ani si Jesus, nagwalis si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinusol sila og magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, niingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot apan sunod kanako may muanhi o dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo. Hangtod sa bangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Hangtod sa bangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang mga kayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw akong baba sa imong kamatinudanon. Kay nag-ikon ka akong kaluy, nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong ginigon ang imong kamatinudanon. Hangtod sa bangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ikaplagan ko si David akong sulooon. Sa akong balaan ngalana ako siyang ginihugan. Aron ang akong kamot maguban kaniya kanunay. O ang akong bukod magalingon kaniya. Hangtod sa bangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang akong kamatinudanon o akong kaluoy maguban kaniya. O sa akong ngalan mabaya ang iyang gahom. Moingon siya kanako, ikang akong amahal, ang akong Diyos. Akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa bangturan, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatago kayo sa kalay kong siya labang sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaag kaniniya. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni
kinabukuan. Mayaman ikaw, o Ginoo. Doon sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sugad niya to, ipatipon si Maria pagpuyok sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Malipayong pista na itong tanan. Malipayong pista. Kano sa agiyo itong atog yung pista? Di man tanay rong adlaw?